sige. Nagpasalamat ka ni Jesus. No? Sige, manindok ka na. Kamo, sige, magranam sa ta, ka Diyos. Sa ngalan sa mga sa anak kay Espiritu Santo. Amen. Ama na mong langit nun, dalagon ka, nining kautuhon. Lord God, dagang kay salamat Ginoo sa dagang grasya, imong gibubo ka na mo. Labi na gayud sa maing panglawas, labi na gayud Ginoo sa among kinabuhi nga among ipaymustan kada adlaw. O panalangin ni Ginoo usab si Noah sa iyang adlaw nga tawhan. Mukhang gapre ha. Siya mabuutan, magmatinahon sa iyang kanan. Yahi ang balangin espiritu nga hatagan mo siya lamtik nga pangunahuna aron makabuk niya ang iyang mga plano sa iyang kinabuhi. O panalangin niyo sa Ginoo ang iyang ginikanan nag-andam ning pagkaon nga unta dugangan pa nila ang daghang panalangin o hatagan mo sa kanunay